uban kita sa ato ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kumusta ta ninyong tanan diha karon? Kumusta ta ninyo, especially sa mga lugar nga nabot sa itong pagsibya kanato karong mga orasa labaw na diha sa 88.1 Line FM Santo Tomas, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, Badas Placer, 88.3 Line FM, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 99.5 Gold Bayugan, Go FM Trinto, 90.3 Kasangga Radio Panabo City, 94.1 Line FM Hinatuan, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, Radyo Tribu Madrid 98.7, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur. Mayong udto kanatong tanan, kini ang inyong DJ Mikey Ling. O kini po, ang inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini, si Lulubaba, ha? Last time na punta niyo, banuba na punta niyo atong programa niya, atong style niya, atong kumbating pagpahimsog sa panglawas, no? Naot nga kamo diha magpanyukad po siya, labaw niya sa pagpahimsog sa inyong kaugalingon, sa pagpalagsik sa inyong kalawasan, sa mga sakit na pwedeng ninyong mabatunan. Gani kini atong tulumanon giatog kanato sa Jasor Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan og ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga aduna isang cup nga kalabo garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bacteria o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian, tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Nala, sige. So, muna siya. Kung bati ta ninyo, mga kabisyo, my love, so sweet, ha? O pabati mo kanato 0917-509-5493. Again, that's 0917-509-5493. Live data sa tong Facebook page. There is sa DJ Mikey Ling a Facebook page. Like, share, follow. And Calabo Herbal Product Gesture Marketing Pudosab. Live ta diha dapita, no? Comment lang mo, ha? Sa unsay gusto ninyo diha. Unsay gusto nyong order. Isa ka french fries, be, o sweepstakes. Di basta-basta trending kay itong 85 pesos nga unli buffet sa Makati, Manila, mga kabisyo my loves, no? Daghang kay nag-bash atong isa kababae nga vlogger nga matud pa Lulubaba. Gikuan niya kay wala di ay longganisa. O niya typical nga pagkaon sa balay ang imuhang madtown nga mga pagkaon 85 pesos asa makaon sa may expect mo pang Vikings lugar. Pang buffet nga tawagan na kining mamahalon nga mga buffet nga naay mga sushi. Pero yung ganisa naman tiyang pangita gito, okay naman gyapon ng bang pagkaon. Na kuha lang siya, kuha lang siya, nalain lang siya kay sayang lang, bang breakfast, pero walang longganisa. Bitaw pahimangno na lang ni sa uban kanato mga vloggers, especially kini mga food vloggers bitaw, no? Nga kung mag-vlog man gani mo mga kananan, restaurants, street food. Tapos medyo wala ninyo nagustuhan ang lasa, wala ninyo nagustuhan ang mismong pagkaon nga ginabenta niya. Better dili na lang mo comment og negative, diba? Kay wala mo nasayod sa iyahang effort ana, wala ta nasayod sa iyahang pagpanikamot nga inganang matustusan ang panginahanglan sa iyang pamilya tungod anang iyang business niya. Tapos gidaot nimo, ingon mo ay nalang mo kaon diri kay way lami ilang pagkaon. Nabuang na. Ayaw mo pagana kay tungod ang ilahang negosyo nila dako biyag kapital yan, dako biyag ilahang gipuhunan ni ana gid sad niya. Tapos dauto lang nimo niya karon daghan ang muuyon nga tuod way lami mo react nya maminos na lang nano ng ilahang mga tawagan na ang mga customer nga mukaon unta diha dapita, no? Bisag walay lami na amang piuban nga ganahan po diha dapita sa ilaha. So dili tanan pare-pareha gyud gusto. Mga abisyo my loves.
no? Unya tapos kung muhatag mga imong comment for the sake of content, kung dili mo magustuhan sa pagkaon, ayaw na lang niyo i-feature. Diba? Ayaw na lang ninyo tiwasa ang mismong vlog ninyo, ayaw na lang ninyo i-upload, kumbaga. Keep it to yourself. 'Di ba? Para makatabang pud sad ta sa tao, especially kung naabitaw na sila yung mga gipang kuha ng mga trabahante unya tapos nadaot na minus ang ilahang negosyo tungod sa imuhang pagkakuan nimo, pagka-responsable nimo. O makaingon ta nga pangit o way lami ilahang pagkaon diha, wa na tay labot niya na gyud sad, no? O better kung mahimo iyahan na lang imuha lang i-personal og sulti sa ilaha para ma-improve nila ilahang mga pagkaon. Na ganito'y buffet diri dati sa Davao mga kabisyo my loves nga ako nabisitahan nag-vlog pa ko dito dapita. Makapanginaway jud ko sa ilahang spaghetti nga murag nabagtok na. Mas bugnaw pa sa imuhang ex nimong nimbiya sa imuha. Kinala ko sa man ni siya hilaw ba ni nga spaghetti ni. Barato ramanggod kayo nga buffet, mga nasa mga 200 plus lang nga buffet ba niya. Tapos makita nimo sa feature sa ilahang presentation sa social media, nindot og lami kayo. Dili lang ko i-mention ang restaurant, no? Basta mo na siya nakapanginaway ko personally sa ko ang self. Pero wala na ako giduol dito. Naay murag suggestion letter nga pwede nimong i-message sa ilaha directly how to improve our service, kumbaga na chuchu ekbang. Pwede nimo dito isulat, pwede nimo dito i-message sa ilaha or maghatag ka og personal message through sa ilahang social media. Ana na lang gid siguro, no? Ayaw na lang gid paghimo og padayon sa imong content nga i-upload pa nimo diha unya tapos dauto nimo ang ilahang bisag moing kang criticism lang na siya. Diba? Constructive criticism. But it's a food service nga naay mga trabahante diha ang madaot na kinsa may mabuhi sa ilang pamilya. Ha? In English, Lolo Baba, who will feed my family? You? Is you gonna eat my family? Ha? Gani. Sabi siya pa, kasi magpakaon sa kong pamilya. Ikaw? Gani, no? So, dili ta magingana mga kabisyo my loves. Alright? Kung namoy makita nga dili pod kaya aya or something kada sigurong mo criticize mo kung ang isang restaurant or kanaanan naka-serve og mga daot nga mga pagkaon, dugay na kayo. Dati sa Usamis ko eskwela Lulubaba sa MU, na ay karinderihan dito nga tingala ko tawag na ilahang pagkaon kay kaldi-kaldero ba dagan kayo perminti abundag yun murag walay hurot-hurot minus po kayo mga nangakaon kayo sad pero tingala ko lami makay mga pagkaon na pud ngano wala makay makaon ni unya sa likod sa ilahang kanang ginaservan bitaw nga kan-anan Lubaba kay na ay dako kayong initanan sa ilahang pagkaon nikaon ko dito one time lain maglasa murag paminaw na ko, panos mo siguro ni, kay murag iinit lang ba? Wala, padayon lang gyapon ko, kaon lang gyapon ko. Kani laging dili ta sure sa tuang kuan, pero ala sige, pero kaon man gud ni, doon lang ako ni. Pagkaugma ni balik na pug ko, pagkaugma na nakita gyapon sad nako tudtong gipainit nilang nga mga putahe nila, no? Kana pwede nimo na sila i-vlog. Pwede mo na sila i-sumbong, 'di ba? Sa kuan sa City Health Office. Para ma-inspeksyonan na dito dapita unya tapos ang City Health na dayon ang mismong maghimo og mga lakang manawag sila og police assistance, di ba? Or kanang kananan nga hugaw kay tanan mga street foods na ilahang mantika nga perti ng ituma sige lang gyapon tawag prito ganyan gamit masiguro ana nila diha kay kuan masiguro alkitran. Siminto gid ba no? Bitin yung mga ituma. Sa prito gyapon ang uban kay kaon gyapon sige. Likay mo anang mga street foods kabisyo my loves nga ang ilahang mantika perti ng ituma. Mo na siya yung mga hinungdan sa mga cancer ha. Base niya magpatuyang mo niya na ba niya tapos ang ilahang gamit kay kuan ginababad na ng mantika.
Diba? So better magamping tuod mo. Kanang mga sinawsawan bitaw nila sa una kay ala sausaw kung sausaw. Sausaw po ko na sa una kanang mga proven. Luluba ba? Unya tapos kanang bisag kinsa lang ba niya sausaw balik na pod, sausaw na pod. Pero karon na nakita na bitaw pod dako ang mga kabaguhan, ambot lang sa laing lugar pod sad no. Diri sa Mundakbayan kay kuan naman lang ginabutang na nila sa gamay nga plastic nga baso. So bawal na mo sausaw og balik. Pwede ka mo sausaw ka isa pero kaduha ayaw na gyud tawag balik diha no. So para walay cross contamination ba no, maglabas nimo ana pag uliin mo nagyelo-yelo na ka. Gani nagipahipa niya, paitagit kayo sad. So mo nang mga kabisyo my loves, ayaw mo pag criticize, ayaw ninyo himua og para pang content lang ba. Kung gusto mo criticize, i-personal ninyo sulti sa tag-iya, i-personal ninyo og ingon sa staff para makahimo sila og lakang para ila mabago. Not ayaw mo pagbuhat og content, no? So panawagan na siya sa tanang mga food vloggers ha. Ako naga-vlog man jud ko. Ako mga content is puros pagkaon. Nagi mga kananan kabisyo my loves nga ako agyong na adtuan wa jud ko kauyon pero akong ginahimo lulubaba kay mukaon sa muna ko una diha. Sa sunod ako balik dito na ako mag-vlog pag magustuhan gito na ako. Pag di na ako magustuhan di nagigtaong ko mabalik diha no. Okay, kapoy kay effort lang ka diha nya tapos ang resulta waday lami. Kasigaran niya ba si mo ang gina-vlog nagasirado na ba? Kumusta itong isa ka vlog? Di mo niya pilala lang kasmana. Nagsirado na wala man. Nagkilo siya jay. Ambot lang. Salamat rin ako. Pero wala mata nagapangayog serbisyo sa ila. Abrupt man pinakalit lang man na to. Nya hangyo lang kung pwede ba ta maka-vlog, maka-feature sila nga kananan, mga kabisyo. Ana lang niya. Tapos mabayad man pud sa punta. Di para sa nang uban nga moingon nga mag-vlog ko sa imong kuan bi pero pwede libre la. May bayad ang pagkaon. Unya tapos mangayo ko og kuan pag yun talent fee. Kidagam ya ko mga followers. Tulis man tirada lulubaba, tulis. Nya pag mubalibad ka niya na sa ilaha ra bagid kasagaran pod kay kuan pod no mag-rant pod sa social media, maghimo pod og content nga nay usa ka kananan diri wala ko hangyo ko mag-vlog pero wala ko tuguti kay kuan daw mo na. Hello, in taon sa negosyante nang nyawat tag taon sad nya gidaot lang sa mga vloggers. So mo na mga kabisyo be kuan pod sad no, be responsible and be careful sad no, amping pud tuod ta sa atuang mga isulti, amping ta sa atuang paghimog mga content nga dili pud ta makabalda sa ubang tao sa ilahang pagpanginabuhi. Mayon ta kung nag-vlog ka unya tapos kanang dapat ikaw mo bayad no, kita mo bayad sila kay i-feature gud nato sila sa tuang vlog gud nato gud. Diba nya kita mo kita og dako tapos sila background lang. Gani, mo bitaw niya sila bitaw, ambutan na nila gitawon tudoy. Dagan bitaw kay namutho karon nga mga food vloggers bitaw gid sad. Dagan kay mga negosyante sa mga kananan nga nagpasalamat pud sa bana nila kay nimbo mangila mga tawagan niya ilang negosyo. So kamo diha mga negosyante sa mga kananan inyo lang pong paningkamutan nga mulami o limpyo, hinlo ang inyo ang kanyan kung naiuban nga para sa atong nag-vlog nga nag-famous kalit og comment kay wala ilong ganisa o nya typical kayo ang breakfast na ay sa to tilapia nya ay okra nga gilatan, piritong talong na ay kangkong 85. My God, you're getting in my nerves. Kabrato na kaya niya. Okay na kanya, oy. Daghan pagid bupe. Pagmukaon kong karinderiya lulubaba, makagasto kong 60, 65, 70, na 85, daghan na kagputahe na. Ya, kanang putahe ako mapalit na, tagduha lang, ya, duha pagid ka rice. Kaita. Mahal na kayo, nakainomdom nung ko sa una, mga kabisyo, my loves, no, lulubaba. Kanang paborito mo ginato ng munggos.
tag 25 lang. Di ba? Og nakaabot mo ko atong presyo nga tag 15 lang. Og katong bihon nga tag 5 lang nga iputos lang nimo og sulupin niya, pwede rin nimo kaon-kaonon, murag pigaon lang nimo ba. Ay baligya sa eskwelahan tag 5. Karon makapalit ka ana, ang uban tag 20, tag 25 na. Gani mahalay niya kayo sa tanan. Anya tapos ang kanon taon na tag 5. Karon tag 10 na. Unya, mura mang gyapong klase sa kanon gigamit, inipira gyapon. Diba? Mahal-mahal man gud po siya ng panahon. Mo nang advance po ang presyo po siya niya, no? Sabay-sabay lang po siya ba. So mo nang dako jud kayo na siya, no? Og tabang ko kanyang 85, mupatok na siya. Mulabaw pa na sa Jabi. So, di po na sila kalahutay ng ingana lulubaba, especially kung presyo po sa mga pagkaon is nagataas. Kung kanang mga presyo sa mga gulay magpadayon or maintain sama sa ilahang ginapalit karon, kung na sila farm, much better, di ba? Makatipid sila. Kung na sila farm, napagod sila tunaan or something kanang fish pond na ginabutangan nilag mga tilapia o naira kay sila sa tanan. Oy, problema ang ingana, pero kung namalingki ra gihapon sab sila nya, tapos ang presyo nagataas nya, pintahon pang gasolina. So daghan kay mga i-consider bitaw pud sad tuod, no? Nya bayad pa sa mga tao. Pila kay sweldo sa mga tao 85. Pero ma-feel na nila pag hinay kay ilahang negosyo, nga nang dagang ilahang putahe nya, hinay kadugayan nilang negosyo nya, tapos 85 lang ilang presyo. Mabot ang time mo pasaka gina sila, musaka na po sila 100 hantod sa mudako-dako mudaghan pud ang ilang mga putahe pud sad. So Makati na siya mga bisyo, trending kay samo kay sa TikTok lagi. Kuan kayo kanang murag saba kayo. Ikaw nga igor man ta ka mag-TikTok pero nahimo na nung kang marites. Kuan niya po titoy, kuan ganyan dito nga TikTok mo nga itong inahanay lagi. Pag abri po niya ko sa TikTok may kiling, ang isa kay inahan nag-iyang content niya kay bali pabantayon ang mga viewers sa iyang anak ang iyang sulti ito bantay sa niya kong anak ha kay nasa ko'y buhaton kadyot bantay ay sa hawa diha bantay sa ni kadyot ang iyang bata nga gamay iharap pong ibutang sa log niya at bangan yung cellphone niya video. Basahon niyo mga comment. Matay nag-TikTok naman yun ko pero gipabantay naman yung kong bata. Dapat yung ba nag-comment nga wala pagani taong ko nagpakasya gipabantay na kong bata noon sa naman tani. Napilay nag-comment dugay pa kate napabiyak ko yakout Buguya nga inahan lagi. Gipabantay ang viewers yang anak ha? Ano pa daw si buhaton kadyot? Kabuang. Anyway, alas 11:30 na mga kabisyo, my love, so sweet. Sa mga inganang mga kaimtanga, especially kung hilig po kasama namong mukaon sa mga kalendarya mga kabisyo, dapat ang imong resistensya pang kuan gyud kayo kanang lig-on sa tanan kay kung yayamanin po ka og resistensya diha nga dali ra kay kabation og mga sakit kung ganing nauban niya na lulubaba kanang murag datuon ba nya never gyud mukaog tinapa. Di ba nya tapos kining pakaunon og kalendarya murag ngilaran kay murag paminaw niya magsakit siya pero ultimo ko dihapon good middle class party-arty lang ba nga parihara man gihapon ang sudan sa karinderya og sa balay, diba? So mo nang dapat imong resistensya himsog lig-on og dili ka mataptan og mga sakit di ka magluya-luya dahil pag-arty-arty diya pagkaon na no grasya na siya no. So better imong himuon na lang siguro magtumar ka para lig-on lagsik ang imuhang panglawas batok sa mga ingani mga sakita mga kabisyo my loves. Dapat naa kay pang-boost sa imuhang immune system. Angelic C vitamins para protektado og himsog ang imong panglawas. Gana ka mukaon
Nindot pagid ang imong pagkatulog. Inom sa Jester Angelic Sea with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jester Angelic Sea with sodium ascorbate na siya, no? Alright, so mo na inyo ang palito ng inumon ha. Aron na dili mo daling maluya din, especially katong mga naniud to na diha karon sa asan dapita, better nga nakatumar na mo niini kaganiha pang buntag dapat inyohan na siyang natumar. Kung wala okay ra gyapon usab kay tungod pwede nimo ning inumon before and after. Okay, so mo lang na siya mga kabisyo, my love so sweet. Okay, then usab mayong pagpaniud to. Gihapon kaninyong tanan labaw na kading uban kanato naabot sa tong pagsibya karong mga orasa sa asang dapita sa asang lugar. Thank you so much sa inyong paggubanuban kanato ha. Tuyog gyapon ta taod-taod para sa to ang Kalabaw Baka Health Tips, and of course ang atong pa-bright portion Lolo Baba tangi ha. Gani radio tanyang dapita niya. Sige plus start tani. Sa to nga panyaguban sa gyapon usab. Ha? Diri sa programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo kini si Mikey Ling. O kini po si Lolo Baba ha.